doktor ug nurse sa Mandawi City Hospital ikiha og homicide ug medical malpractice human namatay ang pasyente nga na-allergic sa tambal. Layo pa sa target ug nagkuwang pa ang natigom nga pirma sa People's Initiative. Kapa dili na mahimong itudlo nga permanenteng hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Jubel ibalhin ngadto sa DSWD sa Leyte. Way ginikanan og mga paryente nga mudawat. Mga opisina sa gobyerno sa Danao City nangasunog. May ngapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes petsa 26 sa buwan sa Enyero tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, sumbong homicide ug medical malpractice ang ipasaka batok sa doktor ug staff sa Mandawi City Hospital. Human namatay ang usa nila ka pasyente tungod sa gituhuan nga pagdapat sa sayop nga tambal. Unang mikatap sa mga social networking sites ang video sa biktima Glenn dihang gi-upload kini sa iyang bana aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa iyang asawa. Andrea Patenya, Suginlimi. Subling nagkatagbo ang banang si Cesar Coliflores ug iyang abogado nga si Attorney Inocencio de la Serna. Ilang gisabutan ang pagpasaka og kasong kriminal ug administratiba batok sa doktor ug mga nurses sa Mandawi City Hospital. Sila nagtuo nga ang sayop nga tambal nga gihatag ngadto sa asawa nga si Jocelyn maoy hinungdan sa pagkamatay niini. Si Jocelyn midangob sa Mandawi City Hospital niadtong Enero 2 tungod sa kasakit sa ug kakapoy sa lawas. Giresetahan dayon kinig antibiotic nga cefuroxime bisan ug wa gipaubos sa laboratory tests tungod sa pagtuo nga UTI kun urinary tract infection ang sakit niini. Sa riyang gi-admit sa private ward si Jocelyn ug gi-injeksyonan sa 2 ka vial sa 750 mg of cefuroxime kalit nga naminhod iyang lawas ug nagwild. Kailan ko tala! Ilan ko gipatay! Ha? Sagbayas mo! Hasanay mong doktor! Kaya tawa! Gi-injeksyonan og laing tambal pampakal mga diphenhydramine si Jocelyn apan wa na matabang ug namatay. Mato di Attorney de la Serna, base sa iyang pakigkonsulta sa mga medical professionals, posibleng anaphylaxis kun severe allergic reaction sa antibiotic mao'y gikamatyan ni Jocelyn. Dako ilang pagtuo nga wa gipaubos sa skin test kun allergy test ang pasyente sa wa pagi-administer ang 2 ka vial sa antibiotic. Kung skin test to, there should be a reaction. Naang ta hypersensitivity reaction because naaman nang naa. So, granting a skin test, automatically there should be a murag reaction. Pero wa man. Meaning to say, gidiritso niya. We are presuming a gidiritso niya which resulted into the hypersensitivity reaction which resulted into the anaphylactic shock na nahitabo sa pasyente. Mato di Cesar, mi claim ang mga opisyales sa Tambalanan nga gipaubos sa skin test ang iyang asawa. Apan matod sa mga kabanay nga miuban ni Jocelyn sa ospital, wa sila nakakita nga gipa-skin test kini. Wala sila kita. So, ang Gingnan na po nila, nag-skin test daw nila, pero after na, namatay nila. patay na ang asawa. Suma sa mga medical consultants ni Attorney de la Serna, di ang paghigot ni ini sa higdaanan ug paghatag og antihistamine nga diphenhydramine ang paagi sa pagsumpo sa allergic reaction ni Jocelyn. Matud pa, steroids na ang angay nga gidapat ni ini. Laing reklamo batok sa ospital, mao ang pagdumili sa hospital official sa pag-release sa medical records si Jocelyn sa riyang gipangayo kini ni Cesar. Katong record sa nurse unta sukat pag-abot niya, katong sa mga tambal nga gigamit, pero di gid sila mahatag. Sila ingon. Confidential file o nila. That is really now another thing that is questionable. If a third party gets the medical certificate of a person, automatically we respect the decision of the hospital. But now, it is the husband who is asking, and they were just told na, maghuwat lang mi kay Abdullah Korte. Now, are they preparing for a court case?
Tungod ni ining giingon nga mga kasaypanan, nagpatong-patong nga mga kaso ang ipasaka nila ni Attorney De La Serna ug Cesar Coliflores batok sa doktor nga nireseta sa maong tambal lakip na sa mga nurse nga ni-administer niini. Kini mao ang mga sumbong negligence diha sa buhatan sa Visayas Ombudsman, medical malpractice sa buhatan sa Professional Regulatory Commission kun PRC ug sumbong nga homicide diha sa korte. Gihikay na sab nila ang ilang pagsangat ug formal nga reklamo diha sa buhatan sa DOH lakip na sa Office of the Mandaue City Mayor ug sa Mandaue City Hospital. Di na lang hangyoon nga ipaubos sa 60-day preventive suspension ang maong doktor ug mga nurse samtang gipaubos sa investigasyon. Gikumpirmar sa Chief Administrative Officer sa Department of Health nga gisusi na sa ilang buhatan ang questionableng kamatayon ni Jocelyn. Unya, we also request the hospital concerned to do their fact-finding investigation and give us their report. Formal nga gimanduan sa Department of Health ang ospital nga hatagan sila og kopya sa investigation report sa nahitabong malpractice ngadto sa pasyente sud sa tulo ka adlaw human madawat ang mando. Apan giklaro sab sa DOH nga di sila makahilabot sa malpractice sa mga doktor ug staff tungod kay ang ilang katungdanan kutob lang sa pag-regulate ug licensing sa mga ospital. We conduct fact-finding investigation based on our mandate, which is on regulation, licensing, and enforcement for health facilities. Andrea Patenia, News 5. Wa mailhing pulis gialarma human nagpabuto sa iyang armas dihang may uwang sa nag-away nga mga batanon. Samtang Air Force Reservist gisikop kay nagpataka og dakop sa babae nga giingong mikawat sa iyang kwarta sud sa lawak pa Abangan. Juliet Hainar, Sugin Limi. Nagkagubot ang mga tao ining bars sa Maidan F. Liamas ganihang kadlawon dihang nagpasalba ang usa ka wa pa mailhing pulis nga off duty. Giingong giuwang ra sa maong pulis ang mga nagkagubot nga mga batan-on. Napugos sa pagpabuto sa iyang armas ang pulis dihang mibunot og kutsilyo ang usa sa mga batan-on. Apan nanagan kini dihang nakadungog sa buto ug gipaalarma nga nay armadong tao. Nangabot sa lugar ang mga sakop sa SWAT ug Mobile Patrol Group apan wa na nila maabti ang maong pulis kinsa maura sab ang mipunit sa mga kabhang sa bala. Pag nareglo ra. So okay ra ni say rate na lang iyahig buwag. Pero gusto natin nagpabuto gid siya. Oh, pabuto kaduhang civilian police. Gikustudiya karon sa Cebu City Police Station 2 si Julius Cesar Buenvaje kinsa nagpailang pulis inay Air Force Reservist kagabi. Giingong gisikop niini ang usa ka Divine Katalbas human siya kawati og 3,000 pesos dihang nangabang og babay. Gani gipablatter niini ang insidente sa Guadalupe Police Station. Naabot sa Bango Avenue si Buenvaje aron pangitaon ang babay apan dihang gihimo niya ang citizen's arrest dili di ay mao ang babay nga iyang gikakuyog sud sa lawak pa Abangan. Gawas niini utangan sab si Buenvaje og 400 pesos nga mayranan sa taxi. Apan giklaro niini nga 60 pesos lang unta ang iyang bill apan ang taxi mo ay gigamit sa pulis sa pagdala kaniya. Shortcut naman itong pag-ingon nga nagpaila kong pulis kay in the first place ako may una nga nagpa-blatter kay tungod atong nawala nga akong kwarta dito sa motel. Iba mo to ng biktima nga basta ka sa espaso. Basta katong taxi driver. Katong wala man siya pagbayad sa taxi. Juliet Hainar, News 5. 6.1 million pesos ang gibanabanang danyos sa sunog nga miulbo sa dakbayan sa Danao niadtong Sabado. Sa gabi diin gilamoy ang ubay-ubay nga mga buhatan sa gobyerno. Lakip nga naugdaw ang buhatan sa Danao City Police Station. King Perez, Sugin Limi. Sud sa 30 minutos, gikumbate og nakontrolar sa kabomberohan ang kayo nga milamoy sa mga government offices sa dakbayan sa Danao nga naglakip sa estasyonan sa pulis niadtong Sabado sa gabi. Gingong nagsugod ang kayo sa taas nga bahin sa Danao City Police Station, din unang miaso ang parole office. Nabalaka si Danao City Police Station Chief Elmer Lim, kay lakip nga naugdaw ang ilang mga importanteng gamit sama sa mga ebidensya ug mga armas, kay ilang giuna og salbar ang 19 nila ka mga piniriso. Na-encounter, sir. Pag-abot na mo, Dre, kusog kayong hangin. Yan, kayo, dako na kayo. Wala na mo ma-control mo ito, tapot diri sa kuhan. Diri. Okay, dako naman kayo ang kayo. Punta nag-isod, sir. Kapila man nahugdan o tubig ng mga fire truck, sir. Ang atong first response, tanang sa Danao, diyan na
nahutay yung tawag tubig niya ang atong kuan ang ay pamatag assistance at material sa babaw ang atong mga piniriso dali na tong na secure tanan ang tanan all accounted for 19 na sila din ato nang gibalhin dito sa City Jail sa Barangay Dungguan BJMP nato din sa Danao na mga tay mga sa ato armory no na atay mga explosive mga ebidensya din na mga firearms mga motorcycle na mga ebidensya na to dakban to ang mga office equipment no tanan nato i-check nato inventory kung sa gyud na ang mapahimoslan pa. Gimando na ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Gilyamak nga maghimog inventory sa mga armas sa kapulisan sa Danao aron malikayan nga gamito ng mga armas sa krimen ug malambigit na sabang mga pulis. My concern is ang firearm good because maybe it will end up to the hands of criminal elements, no? So I told the Chief of Police, if ever nga naay police nga moingon siya nasunog ang iyang firearm, I will let them undergo a lie detector test. Duna na untay patukod nga bagong building ang Danao City Government. Din dunay bahin ini ang Danao City Police. Kasamtangang nag-opisina una ang kapulisan sa ilang substation sa Atbang sa Mitsumi sa Barangay Sabang. Gipasusi na karon sa PRO7 kunon sa ilang mahimo aron daling makapatukod og permanenteng buhatan ang Danao Police. Magpaabot ra sabang Kapitolyo og request gikan sa kapulisan ug sa Danao City Government alang sa kinahanglanon sa pagpatukod sa mga nasunog nilang buhatan. May mga records naman doon na na-file na siya mga sa courts, ano na lang nila. Kuha na lang sila ng mga kopya. I'm going to ask first the Provincial Director Gilyamak kung sa mahimo na to. I'm not sure, maybe makapiki sila sa pundo, then we can help in fixing their office at Danao City. King Perez, News 5. Usa ka panimay sa Barangay Dulho, Fatima na ugdaw kagahapon samtang tindahan og litson manok diriut sad masunog. Jinky Bargyo, Suginlimi. Naugdaw ang panimay ni Ray Abad dihang miulbo ang kayo pasado alas 5 sa hapon kagahapon sa may sitio San Vicente, Barangay Dulho, Fatima ning syudad. Tulo ka mga pamilya nga nag-abang sa maong balay ang naapektuhan sa sunog. Usa ka Joel Ibanez, 48 anyos ang nasamdan, human mapaso atol sa hitabo. Sa pagkutlo ning balita, gisuta pa kun unsay hinungdan sa sunog. Natog, nakakuan man siya nga init na nakakuan sa may bintana. Nanibalik siya kaya ang ako kunong apo niya mo magid. Samtang wa makaulbo ang kayo sa tindahan nga namaligya og lechon manok sa Maydan Katipunan niadtong Sabado sa buntag. Matod sa fire investigator nga dili kini ang unang higayon nga naalarma sila sa maong tindahan. Nasayran nga kaduhara sa usa ka semana, limpyuhan ang agianan sa aso nga moy hinungdan sa sunog. Giingong mukayo ang agianan sa aso nga dunay mantika kun anaa sa taas nga temperatura. Kanang oil god og magkapati na siya og taas-taas na temperature sa aso, musika na siya. Jinky Bargyo, News 5. Laing aksidente na sabang nahitabo sa Mayay, Cebu South Coastal Road taliwa sa bahad ni Cebu City Mayor Michael Rama nga sirad na kinitungod sa nagkadaghang kaso sa insidente sa dapit. Ganyang kadlawon usa ka pribadong jeepney ug taxi ang nagbangga. Ryan Sorote, Suginlimi. Perting gubaa sa atubangang bahay ni ining taxi nga gimanihon ni Arnold Flora, human niya nabanggaan ang lubot ining pribadong jeepney ni Rodi Mendajo. Gikan sa dakbayn sa Tarisi ang taxi og paingon sa dakbayn sa Sugbo dihang iyang nabangga ng jeepney nga paingon unta mo U-turn dinhi sa South Coastal Road. Matod ni Flora nga wa siya makamatigo sa jeep sa layo og nakugang na lang sa dihang may buto sa iyang atubangan. Suway nga milikay si Flora apan naabtan gihapon ni ini ang jeep hinungdan nga nituyok kini og natumba. Kay kadto siya give me pa to siya nako or ako nakabantay ko niya. Dito siya may igaw yun. Mas makita yun ang damage bagko kayo. Sa ato pa may possibility kusog yun ang damage. Giyong nalagpot gikan sa jeep ang asawa sa driver nga si Dorothy Kinsa, gidala dayon sa tambalanan. Gawas sa kakulba, wara maunsa si Flora ang iyang pasahero nga magpahatod unta sa airport. Tambag sa otoridad nga angay magbantay ang mga U-turn sa SRP, kinaanda na sa mga motorista nga magpakusog og dagan. Nakatampo sa insidente ang kangitngit sa nitabuan. Dapat yun siya butangan na itong kuhaan mo request sa atong Sa miyaging semana, gitawag ni Cebu City Mayor Michael Rama ang atensyon sa Department of Public Works and Highways, SITUM o BRT Board nga pangitan ng solusyon ang nakadaghang insidente sa kadalanan sa SRP.
Gitumbok sa mahirap nga kuyaw alang sa mga motorista nga may kasagarang mahitabuan sa mga insidente ang El Prado Street nga paingon sa General Service Office Warehouse, biwak doon sa Sugbo Building, Ludo Area, Mambaling Junction ug ngotlanong tulay sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay. Ryan Sorote, News 5. Gwapang shoplifter sa Subo kinsa gipaubos sa psychological intervention sa usa ka facility, ipadala na ngadto sa usa ka facility sa DSWD sa Tacloban. Mga staff sa sentro nga nahimutangan niya karon naglisod sa paghandle kaniya. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Nakahukom ang Provincial Council for the Welfare of Children nga ihatod na lang sa usa ka center ngadto sa Tacloban si Jubel kinsa giila nga gwapang shoplifter sa Subo. Mato ni Vice Governor Agnes Magpale, di nila mapadala ang batan-on sa sugod Southern Leyte tungod kay walay facility didto. Center to center ang ilang agreement aron ilang ma-turnover ngadto sa Tacloban ang batan-on. Mismo ang stepfather ni Jubel nagdumili sa pagdawat niya samtang masakiton ang iyang inahan hinungdan na dili na usab matagad ang batan-on. We have exhausted all means. We've exhausted all means to really follow protocol and then wait. Ihatod si Jubel sa Tacloban nga ubanan sa mga social workers sa PCWC. Gipasalig ni Magpale nga maatiman ra si Jubel sa mga social workers sa Tacloban. We're really having a difficult time with them. Kini sabang usa sa mga reklamo ni Magpale ngadto sa batan-on. Gipasabot sa ni Magpale nga kung subuanon lang ang batan-on, ila gyud ning mapabilin sa center sama sa ubang mga dugay nang gipaubos sa psychological intervention. Difficult case yun noon siya. But we're not giving up. We should not give up on our children. Yes. In fact, i-admit sa data center. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gikatinga sa usa ka inahan nga nung gipaak ang iyang 4 anyos nga anak sa iyang kaila nga tigbaid sa may dalan Kolon. Hinungdan nga nagpatabang kini sa pulis. King Perez, Suginlimi. Sumbong sa Carbon Police kining inahan human paaka sa hubog ang iyang 4 anyos nga batang babae sa way igong hinungdan niadtong Biyernes sa gabi. Ang namaak maong kaila niyang tigbaid sa may dalan Kolon nga si Riley Aguila. Sa tuong bahin sa naong duol sa mata na paaka ng bata ug mapasalamato ng inahan ni ini nga wara masamad ang bata. Giangkon sa inahan nga nabiyaan niya ang anak samtang namaligya siya og SIM card. Nasayod sab kini nga kanunay mahubog ang suspect apan wa niya damha nga mamaak kini sa iyang anak. Mulong lang ko kay nisyakit ang bata ni Hila. So pag-ingon sa kong magwa nga na ang bata nagipaak so nasyak ko. Bisag nangainom ko pero di ko manghilabot. Mamahid ko kniper mga gunting anong mangko. Wa na gidayon sa inahan ng pagpasakaw kaso batok ang Agila ug gusto niyang maliksyon kini aron maundang na sa iyang bisyo nga makamugna og lahi nga lihok. Kay lisod naman gud idako na. Kay kung nasamad lang gud siya nga nagdugo siya, mukasog gud ko. Pasaylo lang ko, mga yo ko pasaylo. Pero wa ka na maag. Wa jud ko magkinala. King Perez, News 5. Trabahante sa usa ka hardware namatay human madatugi sa iyang gipanghabwa nga bildo sud sa container van. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Mano-mano nga gikuha sa mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kining bildo nga midat-og sa usa ka trabahante ining hardware company sa may dalan si Padilla, Barangay Dolo, Fatima, Dakbay sa Sugbo niadtong Sabado. Nadangtan og 3 ka oras, una pa nahawas si Jeffrey Canagang human mahunlaki sa iyang gihabwa nga mga bildo gikan ining container van. Mato ni CCDRRMO Head for Operation Alvin Santillana nga naglisod gyud sila og kuha kang Canagang. Ilang gimano-mano og kuha ang mga bildo kay basin mahunlagsab ang pikas nga bahin sa gibutangan sa bildo. Lisod kay bildo manggod ang iyang kuano even ang mga fire department na to nga personnel na gasamad-samad kay with the gloves na no. Manalisod kayo ang bildo kay makasamad sa dyan na siya secondary nga threat ba no, sa ato ang mga rescuer. So mapila to. Nasuta nga way protective gear ang mga trabahante sa mong hardware nga gikinahanglan unta sa usa ka establishmento sama sa mong kumpanya. Ang biktima nga si Canagang way gigamit nga gloves ug helmet. Handling sa ilang cargo. Like unsa man na sa suit. Like karon no, kanang ilang gibutang ang mga frames that's supposed to be created ang kanang bildo with kanang kuan ba kanang styrofoam ba no, and then pull out na niya na siya lifting equipment dili kay tao ra na mo kuot dito suod man ang tao without gani uniform, without helmet o kuan kanang gloves wa tanan
May proper. Nangyari po. So wala daw protective equipment sa loob, sir? Sa yung Meron sir, meron. May safety officer ako dyan nakaano. Pero Nadala sa tambalanan ang biktima apan namatay gyud kinisod sa pipila ka oras. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Sugdan na niadtong Sabado ang pagpahigayon sa early registration sa Department of Education alang sa mga pampublikong tunghan mula na't kini hangtod Pebrero 27. Gikinahanglan ang early registration aron mahibawan ang estimated student population nga mga eskwela sa matag public school sa sunod school year. Kini mao'y basihan nga himuon unyang adjustment sa mga tunghan. Higayon sab ang early registration nga makaparislo katong mga miundang pag-eskwela ug mga out of school youth nga gustong mubalik pagtungha. Kung mga kabataan sa kabarangayan, labi na kung wala pa siya nag-eskwela, nga unta mari na sa eskwelahan, kaya kung ipahigayon karon ang early registration. Gamay pa kayo ang pirma nga natigom sukad nga gilusad ang signature campaign sa People's Initiative alang sa balaod nun nga magwagtang sa tanang matang sa pork barrel. Dunay daghang uyon ug interesado sa balaod nun apan wala masayod kun asa mo pirma. Andrea Patenya, Suginlimi. Layo pa kayo sa target ang Cebu Coalition Against the Pork Barrel System sa ilang natigom nga mga pirma alang sa People's Initiative Bill usa ka balaod nun nga nagtinguha sa pagtangtang sa bisan unsang matang sa pork barrel. Ang People's Initiative usa ka direct exercise sa katawhan sa paghimo og balaod kun way interes ang Kongreso sa paghimo niini. Apan ang pamaagi gikinahanglang makakuha og pirma sa 3% sa total number of registered voters sa matag congressional district ug 10% sa total voters sa nasod. Target sa mga nagpasiugda nga makakuha og pirma gikan sa 15% ni anang registered voters sa nasod. Dinhi sa Sugbo, 38,410 signatures ang gitinguha nga makuha sa North District, 46,625 sa South District, 26,623 sa Lapu-Lapu, samtang dulan sa 300,000 ka mga pirma ang gikinahanglan sa unom ka mga nahabiling distrito sa Sugbo. Apan sukad nga gilusad ang maong People's Initiative ni atong August 23, 2014, 24,162 pa lang ka mga lagda ang nakuha sa tibuok probinsya sa Sugbo, layo pa kaayo sa ilang target. Padayong nanawagan sa Cebu Archbishop Jose Palma sa katawan nga muduol sa ilang mga parokya aron mo pirma sa kampanya kun uyon sila sa paghimo og balaod sa pag-abolish sa tanang matang sa pork barrel. Gihangop ni Palma ang mensahe ni Pope Francis atol sa iyang pagbisita sa Pilipinas nga mauang to reject every form of corruption which diverts resources from the poor. It is particularly the poor who are most affected by corruption. All of us are affected, but it's really those who are down below the ladder of the strata of society that suffers most. And so it is in this perspective that I pray all of us to the best possible way we can to try to help. Daghan ang miingon nga interesado sila sa pagpirma sa signature campaign apan wa masayod kun asa muduol. Sama na lang niining si retired Judge Simeon Dumdum. Pero dugan ako ganang pirma unta, pero problema lang mo kibaw asa ko mo adto o kung saan ko pagpirma o daghan sa mga akong makailang nga ganahan kay actually the issue is clear kayo ba na I cannot see any opposition to it. Subling gipaybaw ni Palma nga gidesignate na ang matag parokya sa Sugbo isip signing station alang sa signature campaign. Karong Pebrero 7, ipaubos sila sa training ang mga delegates sa matag parokya aron dunay dugang nga mga tao nga maka-manage sa signing stations. Giawhag sab niini ang mga kaparian ug mga katekista nga ipadayon ilang taha sa pagpasabot sa publiko kabahin sa abolition sa pork barrel. Andrea Patenia, News 5. Bagong simbahan nga ipahinungod kang San Pedro Kalungsod, ipatukod sa Bukirang Barangay sa Pulang Bato, Cebu City. Jenky Barkio, Suginlimi.
Bisan pa man sa nasinating pag-uwan kagahapon, wa kini makapugong sa mga deboto ug mga parokyano sa barangay Pulang Bato, Dakbayan sa Sugbo nga motambong sa gipaygayan nga groundbreaking ceremony alang sa katukuran sa bag-ong simbahan pahinungod kang San Pedro Kalungsod. Pinanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang maong kalihukan, din ining luna mubarog ang 90 million pesos worth nga proyekto. Tungod siyang debosyon kang San Pedro Kalungsod ug kang St. John Paul II, gidonar ni Flora Montibon ang 4,300 square meters nga luna. May kapalit na parokya. Yan, sa gamit kayo kay Kwan man. Man sila. Ako nang ito kay para for the Lord. Matod sa arkitekto nga mo'y midisenyo sa simbahan, makaakomodar unya ang maong simbahan ug 700 ka mga tao. Two-level na simbahan. Ibabaw mo para sa congregation. Ang sa ilawom, ibutangan nato o function rooms, adoration chapel, ug ang columbarium. Nang hinaot si Cebu Archbishop Jose Palma nga daghan unta ang mutabang aron mapabarog dayon ang simbahan sa mas dali nga panahon. The people are already well organized og natuo kita nga kinahanglanon good ang simbahan aron in ceremonies like this no nga daghang mga tawo di na gid magsakripisyo sa ulan. Jinky Bargio, News 5. Police Senior Superintendent Conrad Capa dili mahimong itudlo nga permanenteng police chief sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa nag-ung-ung niini nga promotion. King Perez, Suginlimi. Giklaro sa hepe sa kapulisan sa rehiyon nga layo ang posibilidad nga matuman si Mayor Michael Rama nga himong permanenteng Chief of Police sa Cebu City si Senior Superintendent Conrad Capa. Si Capa ang Deputy Director for Operations sa Regional Police o gitudlo nga OIC sa Cebu City Police human gire-assign si kanhi Police Chief Noli Romana. Nasayod si Banyas nga nakauyon si Rama sa performance ni Capa, isip Acting Chief of Police, apan dili na haumang posisyon sa higayon nga ma-promote si Capa pagka Chief Superintendent. But as you see, if he stays in Cebu City, hindi siya mapopromote. And it has all been a dream of all officers to become a Chief Sup also, or a general at that. And let us not deprive him of that chance also. Alang kang Capa, mag-agad lang siya sa iyang mga labaw kung unsay sunod mahitabo. I'm working on borrowed time. Nevertheless, I've been taking my job seriously as a OIC, no? As you might have noticed. So, I'll just work. Trabaho lang. Gikatakdang mupili og bagong Chief of Police si Rama karong humana ang sinulog. King Perez, News 5. Mukabat sa dulan 400,000 nga kantidad sa gituuhang shabu ug mga armas ang nasakmit gikan sa gilang leader sa robbery gang sa Dakbayan sa Bugo. Lakip nga nasikob sa kapulisan sa probinsya ang iyang asawa, anak ug duha ka pag-umangkon. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Nasikop sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ug Provincial Investigation and Detection Management Branch atol sa buy-bust operation sa Barangay Malingin sa Dakbayan sa Bugo ang gipasangin lang robbery gang leader nga si Joel Sumabong. Uban nga nadakpan ang iyang asawa nga si Juvie alias Vivian, anak ni ini nga si Benji ug iyang pag-umangkon nga 17 anyos o si Louis James Ortega. Tulo ka semana gipaubos sa surveillance ang pamilyang Sumabong human masayri sa kapulisan nga matag Sabado magsuroy si Joel sa mga lugar aron mangolekta ug mobalik silang panimay inig Domingo. Dihang naabot sa gikasabutang lugar sa Barangay Malingin, nagsakay og multicab ang suspect uban siyang asawa, anak ug duha ka pag-umangkon. Apan mato ni Sumabong padung unta silang magkuha og baboy aron litsunon kay duna sila order. Wa ang kuna niini nga iya ang usa sa mga armas ug granada, ingon man ang nakuhang drogas. No-comment ko na mo lagi kay kana gid. Lagi ko na. Niadto na mi dito man nang kuha ra mis baboy. Kaya nagnegosyo miglitson. O ganang lumpia. Mabitong kidana ko na akong pag-umangkon, ana ba? Karon kuan, may makaalsa sa baboy. Niya kali na mo naman nahitabo, ma'am. Pero sa namurang sir nga murag kuan gi planter sa inyo hang butang-butang. Dili lang sa kuan, ma'am. Pero involved gi kang drug sir. Wala pa ko kuan na. Wa pa ka kasuway drugs. Akong may kaso katurang mga kuan atong murder, katong sa lanbang.
Nagmahay ang pag-umangkon og anak ni sumabong kay wa sila magdahom nga musangko na hinuon sa pagkasikop kanila ang ilang pag-uban. Ang tulo ka batan-on nakuha og tagsa-tagsa ka mga armas apan ila kining gihimakak. Natinga ang anak ni sumabong kun diin gikan ang mga armas ug drogas nga wa man sila gitakin ug wa sab sila nakitang armas nga gida ang iyang amahan. Ano nakaingon makadili? Nga di na mo kuno sa inyo kuha man kayo. Wa mo kay bapa do mo kitag armas. O kita nga danas papa. Sunali day armas mo ako. Wa. Ikatong drogas. Umot lang wa karot kato kita ig drogas gani. Di mahay kay wabi magdahom nga mahitabo to nga mua nga kanang makakuyog ba kay laay kayo. Nag-uulang asawa ni Joel kinsa tulo ka buwan nga nagsabak. Nasayran nga si Joel kaduha ng misuway paglansar isip kapitan sa Barangay Banban apan wa kini makadaog. Dunay duha ka kasong giatubang si Joel. Ang usa mao ang iyang pagkalambikit sa 2005 land bank robbery ug illegal possession of firearms niadtong tuig 2010. Gawas sa drug dealing subayong sabkaron sa kapulisan ang koneksyon ni sumabong sa mga nahitabong pagpanulis sa dakbayan sa Metro Cebu ug gikatahong kalambigitan niini sa gun for hire activities. Makig-coordinate sab ang CPPO sa kapulisan sa ubang probinsya human makadawat og impormasyon nga nag-operate sab si sumabong gawas sa Sugbo. We received informations nga si Joel Sumabong nga ay mga tao nga iyang gigamit to conduct robberies and hold up. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Among pahasubo sa Banayng Rama kinisubay sa kamatayon ni Kapitan George Rama sa Barangay Basak, San Nicolas, Cebu City. Matud ni kanhi Cebu City Councilor Attorney Joey De Luz, namatay si Kapitan Rama sud sa ICU sa usa ka pribadong tambalanan dinhi sa Dakbayan gumikan sa sakit nga pneumonia. Usa ka semana Attorney Georgia na na-confine si Kapitan George Rama. Usa pa ka nakutlo isa iyang katapusang ginawa pasado alas 2 karon lang hapon. Ug maog kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!